Giawhag sa Task Force Davao ang Davaoeños nga suportahan ang himuon nga ika-unom nga citywide culture of security simulation exercise nga ipahigayon sa unsa mang adlaw karon nga semana. Sa interview sa DXDC Davao kang Colonel Darren Comia, ang commander sa Task Force Davao, gisaysay niini nga usa ka bombing nga simulation exercise ang himuon, particular na sa usa ka bulk plant sa may lanang area ug Davao Gulf area dinhi sa syudad. Ang scenario natin dito is a bombing ng vital installation, and then they'll be utilizing yung Davao Gulf as their escape route. So instead sa land, magpo-focus tayo ngayon dito sa Davao Gulf. Panawagan sa Task Force Davao Commander ngadto sa Davaoeños ug sa publiko nga dili magpanik tungod kay kini usa lamang ka drill isip pagpangandam aron nga mapakusgan pa ang safety and security dinhi sa Davao City, particular na ang kampanyang Culture of Security nga may nakita dapat magsalita. Kahinumduman nga niadtong Marso 26, 2022 gihimo ang 5th Citywide Culture of Security Simulation Exercise diin bus hostage rescue operation ang nahimong senaryo. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman.